sa ato rong mga kandidato kanang nanagan pagka senador ngari na gyud sa konsehal sa lungsod, kinsa Manila kaha ang suod sa Ginoo. Kana gyud una natong tan-awon, kay kun mo kapili gay ta na mga suod sa yawa, alaot yung atong nasod. Sa team Marcos o team Duterte, kinsa man nila'y murag tan-aw na ninyo suod-suod sa Ginoo. Ayaw lagi mo pagtingog kanang walay tingogay kaning ako kamuno bisa kung saog sulti mo tingog yun. Wa man ta dinhi mangumpanya, guide lang ni ba? Ang ako guide lang. Kana pamalandungin. Aw nana maday mo itubag. Sige, kana. Ang uban sad ningon, oh, Team Marcos ako pader. Ang usa sad Team Duterte, imo na. Sige, diha. Basta suod las Ginoo para nimo suod dis Ginoo. Kana butari. Nya, kinsa man ning mga suod sa Ginoo? Tanaw natong kinabuhi sa mga apostoles. Unsa may ilang kinabuhi? Una, di gyud sila hangol og kwarta. Ang ila pangalagad, nagtuyok-tuyok sila sa kalibutan aron mga lagad dili aron mangwarta. Kinsa may kusog mga lagad, Team Marcos o Team Duterte? Kana. So suod sa Ginoo, kusog mo alagad. Ikaduha, musugot lang sila presohon. Musugot rag presohon. Kinsa may musugot presohon, ang Team Marcos o Team Duterte? Kana mo nay butari. Kinsa may kusog mo pa preso, Team Marcos o Team Duterte? Ayaw nagbutari. Bitaw. Mapreso tang tanan. Mabilanggo ta dili lang sa sala, apil na ginang rihas. Kay hilig man sila mo papriso, ayan na nagbutari. Kana rasay kani manggong mga naglingkod sa atong gobyerno, apil na sa ming naglingkod sa simbahan, mga saman mga empleyados katawhan, mga sulugoon sa katawhan. Di na to ma-imagine ang empleyado kusog kayong mo papriso, kusog mo daog-daog sa iyang employer. Ana, masipya ta na sa termino pang naandan karon natong mabati, budol na. Kisa may kusog mo budol, Team Marcos o Team Duterte? Ay lagi mo tubag ka ng diha lang ana dapita. Ayan, ato ginayong una-unaon. Nganong magsigi pamantaana? Bisan kaming mga pari, ang atong talahurong minahal nga Santo Papa si Pope Francis gilubong gahapon. Usagyod sa ni viral sa tibuok kalibutan kay pagtan-aw sa iyang personal account ang naaragyod niya ni kantidad drag around $100 ang iyang kwarta. Iyang personal nga kwarta ba? Na kanang matawag na tug iya. Mga $100. Lingi ay montupad na pilaroy kwarta ni mo diha. Lingi ba? Mas dato pa kang Pope Francis. Oh, $100. Pila man na ang kantidad na i-convert og piso. Nas mga 6,000, 5,000 kapin. Lupig siya na ako. Oh, kadawat man kog akong stipend allowance atong niaging Bernis. Kaya pa sa kong bulsa. Wa man say ni dool na kong madre. Pero tiksan kog madre, wag tanda yun eh. Maluoy mo siya ng madre, ambot ngano.
Sa ato pa di ay ang tinuod nga suod sa Ginoo, di gyud hangol og kwarta, di sad magsigtipig og kwarta. Muna kamo kung suod mo sa Ginoo, magsige ra gyud mo palit og slot. Sige ra gyud palit og slot. Kanang way palit-palit og slot, mga suod na siyawa. Oh. Ay gyud mo doko-doko di. Father sa doy, na magiusay mangumpisal na ako, musumbong sa ilabang kalagot ba ako, Father, naglagot di ako nimo. Ano man? Inon maminimo nga og di mo palit og slot, dili may malangit. Naku di din at tinuod. Maglalis na numis kumpisalan. Naku, nakikwarta. Lagi padir niya naama sa te panginahanglan. Good nga nung imo man tang i-curse, nakuha ko nag-curse, nagsulti lang ko tinuod ba nga kung hangol kay kag kwarta labi na gyud partig simbahan, di jud ka mo share anang 100 pesos. Nako siyaro sa 100 pesos di ka mo share sa usa ka semana, o di jud ka share og 100 pesos para sa simbahan. Nya imo pag yun ang ikasuko, nya imo pag yun kong duolon kay kumpisalan ko nimo. Sige, dinhi, tunulin na lang. Di man saan mo tunol. Yawan noon yun. Muna, sa atong ikaduhang pagbasa, sulti dinhi sa Ginoo nga isuwat si Juan kani si John, morning the beloved apostle, mao ni ang nagpapuyo ni Mama Mary human namatay si Jesus. Mao nang ang iyang kasing-kasing, ang iyang hunahuna niabot ngadto sa langit ngano man kay si Mama Mary ni kuyog niya. Si Mama Mary mao'y nakatugkad gyud diin gikan si Jesus ug kinsa si Jesus ang inahan. Mao nang si Juan ang iyang knowledge lawom kayo. Kung basahon ninyo ang gospel ni John o kaning book of Revelation, naghisgot og langit, naghisgot og impierno, kay ngano man na nakatuna na niya ni Mama Mary. Muna gipasuwat ni matud pagidiri sa ebanghelyo, daghan kay gibuhat ni Jesus nga niya gisuwat. Ang iya lang gisuwat mao kadtong makahatag natog kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi, kana bang motuo tas Ginoo nga siya gid ang manluluwas, dili ng kwarta, dili ng mga kandidato nato, dili ng atong presidente, dili gani ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, di na mao'y manluluwas. Dili ng imong ginikanan, dili ng imong bana, dili ng imong asawa, dili ng imong employer mo'y manluluwas, dili ng mga drug lord kanang mohatag nimong kwarta, di na mo'y manluluwas. Ang manluluwas ra gyud ang Ginoo. Nilingya imong tupad. Ing na sugod karon, sabat nako, nasugod karon din agyo ko mosalig nimo. Ing na ba? Lisod kayo anha ta mosalig anang imong tupad. Oh, asa man ta mosalig sa Ginoo. Adto ra gid niya. Ayaw anang imong tupad oy. Wa magisiguro karong hapon patay na na. Bitaw. Di pwede. Pwede. O Francis gani, niapil pag Easter Sunday, pagkaugma Lunes, uy, patay naman, makasya ko Dili na, pwedeng kuan, moingon ta nga mosalig ko nimo, kaning nagpasalig-salig nga mga kandidato, o di na sila suod sa Ginoo, ay, pikat na nila. Wa na sila mahimo Muna, makadiyos, makabayan, makatao gyud unta, dili makapera,
makapangyarihan, unsa pa nang uban diha? Sakim sa kapangyarihan, matud pas Tagalog. Mo nang taktako na nato sila. Ilhan man na nato, mga palaaway man na. Mao bitang nalipay sad ko karon nga ang eleksyon nato, ang atong kumilik ni hinay-hinay nag-abli sa suggestion sa mga tao. Sa una manggod, ang kumilik iyang gipailan og kaso kadtong lawyer nga niingon expert sa IT, lawyer pa gyud, CPA pa gyud. Niingon siya nga ayaw lagi na i-connect sa internet ang machine samtang dili pa na makahatag sa iyang counting anang presentuha. Kay i-connect na ninyo sa internet, peligro gina nga mahak nya adto dito mamanipulate ang resulta. Gikiha, pero karon thanks be to God, congratulations kumilik, nihatag na sila kamanduan, dili na i-connect ang machine, counting machine sa internet hangtod makaproduce na siya resulta. Praise the Lord. Pakpakan atong kumilik. Salamat kayo. At least man lang sa level sa presinto, klaro na to nga ang imong gibutar mao giihap sa machine. Inig-transmit ana, posible na sana nga tuwa dito ang adjustment. Pero at least ma-verify na sa kandidato. Matrace naman na uptake mo sa ganito mga watchers sa mga kandidato. At least ba, nanay check and balance. Kay kakinahanglan tag honest persons to count the votes of Filipinos. Dili nang dagdag bawas nya kwarta gyapoy magbuot, mawa tas kamatuoran, mawa ta sa Diyos nung kinabuhi. Mo nang ang ato rong nasod ting ubusa. Noon murag karong si Manaha, madayon magitingal itong tag 20 pesos ang kilos bugas. Kanang andama raan inyong kwarta, pamalit mo maayo. Kay nakahibaw jud ko nga di gid na magdugay, labing dugay ana nga pamaligya kana tinging usa ka buwan, human ana mawa na pahimusli gyud. Pero nara ba sa gipost karon dito social media nga ang ilang napalit kuno tag 29 ang kilo, purti mang bukbuk hinuon dito sud. Pag-ukab sa sakob, kamang-kamang mangbukbok, ipikturan pag yun. Na social media karon tag 29, pagani ko no to, unsa ka kuno'y mo puyo og tag 20 na. Pero let us give benefit of the doubt kay mga official bianas gobyerno ang nag-declare ana nga dinhis Visayas na anay tag 20 ang kilo. Murag karong si Manaha magsugod andam na inyo dihang kwarta. Really good. Grab the opportunity. Tag 20 kadako adang kuan nya mapil ganing bukbuk kan ala sa gapil ka. Ayaw sa day kana kadto sang nindot ana.